Pag humanhatod sa estudyante mga kaidol, masayro dayon. Muna akong live padadla mga kaidol. Ya. Ya tuyo ko sa. Magkaon. Maglibre na po tayo ng sakay karon mga kaidol. Para makahatag na makapalipay na po tayo sa 20 katao mga kaidol. City Hall ba ka ma'am? Oo, doon. At bang yan mo lang. Likod, mabigat. Makasulod ba mo tuloy? Aroy. Yeah, ay na plate kay libre plate ni. Libre sakay, okay na, okay na. Oh, libre sakay. Oh. Bainti rin po. Oo. Dili na. Oh, ayan na plate. Oh, ayan, white plate, white plate. Libre plate. Libre tagay na ron. Lin ba itong mo? Dila? Unan ba? Dila? Dila ya. Oh, ayan na.